Usa ka 19 anyos nga babae sa Malaybalay City, Bukidnon ang angol. Human gidunggab og gisuwayan og lugos sa iyang katagbo nga nakaila lamang sa social media. Swerteng nakalingkawas ang 19 anyos nga babae sa Malaybalay City, Bukidnon. Human kini nakahiagom og mga samad dinunggaban sa nagkaniyang parte sa iyang lawas. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, na-rescue sa usa ka tricycle driver among biktima sa hilit nga lugar sa Barangay San Jose, Malaybalay City. Matod sa biktima, nakikita kuno siya sa usa ka lalaki nga iyang nakaila lamang sa social media sa Malaybalay Bus Terminal. Gisaaran daw siya sa sospek nga hatagan og trabaho. Sa iyang pagsakay sa motorsiklo sa sospek, kalit siyang gidala sa kasagbutan nga bahin og didto gisawayan paglugos. Misukol ang biktima, hinungdan nga nadunggaban kini. Anana sa ospital ang biktima, samtang ginapangita pa sa kapulisan ang sospek.